Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Pasensya kaayo nga nadugay-dugay tag-upload sa sumpay sa drama. Mga ka-DJ no? Niya ang sumpay sa Pirla sa Bukid. Part 7 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa Pirla sa Bukid. Kinaotong ta nga nanigaw mo ng drama ha. Kayong salamat mga ka-DJ ha sa inyong pagkanunayon pagpaminaw sa Pirla sa Bukid. Shout out kaninyo tanan nga naminaw mga ka-listeners, mga ka-DJ. Bayno dito maglangan niya ang part 7 Pirlas sa Bukid. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. DJ Lax Remix. Nagtamgulang di ay ko. Oh. Dili. Nitinuod akong damgo. Naglinog. Palayo na ako, Toto. Ayaw pagtanaw na ako. Dili ko normal nga tao. Masakitan ka lang kung mapadool ka na ako. Dili ni kay. Bisan unsa ka bang matanga sa tao, bisan kaliwat ka pag-ungo. Tigbarang, barangan uguban pa. Mahalon ko gyapon ikaw. Dili ka mahadlok na ako. Dili, busa, atubang ako ni kay. Oh, niya, Toto. Kinanang makuha na ko ang perla sa bukid. Muna gini makatambal ni Kay. Kukat! Tabang! Kukat! Nahimog kong bakik! Kukat! Perlas sa bukid. Usa ka gamhanang perlas nga gipangandoy sa tanang tao nga gusto o gahom. Perlas sa bukid. Tagsula Generica Vida sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Perlas sa bukid. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Perlas sa bukid. Naano sa magtunaw ba? Nagkadoon lagi siya na, Toto. Siya! To, may tao sa palibot. Mikay, imo na kong ipakalubaan og maayo ha. Ang imo tayo tao-tao dili. Uy, ha, imo tayo tao dili. Napulos na dagong kahoy punuan nga nagpalibot na to dili. Ha? Huwag siyang tagkalain mo eh. Wala lagi ko mamakak to. May mga tunog gid sa tao nga ako nabati. Samot, tunog gis tao. Wala, kuyapan ako ay ni madugay ni kay. Kuyapan ko ini ba? Awaya. Ay kadlok-kadlok diya, uy. Hindi man makakanako. Ikaw man ka nga akong hero. Bayani. Mao nga dili ka mahimo nga mahadlok. Mawa ni kong hadlok day kung imo ko kisan. Kisig ko. Podro, uy. Take advantage ka do. Sorry. Joke lang to. Anong nagiging man di ay? Di na mahadlok, ha? Oh, mahadlok lagi pero dili gid kaayo. Uy! Wala ni kay. Linog lagi ni. Wa naman sa do. Unsa man to? Linog to. Ako na to huna-huna. Linog to ang to, eh. Kiyawan ako, eh. To,
Nagduka ang kong kalito. Oh, wala. Tungkod na sa linog na nalipong ka na eh. Oh, Tuod sa no. Tudo kagid kayo to. Ay, Nikay, paglingkod na ng gamot nga kahoy sa dakong kahoy na basin na nagpuyo diha, ay paglingkod diha. Luka na magid kay kuton sa akon man ako ni. Uy, misan di mo ka anong punuan sa kahoy. Nikay. Ala, gipiyong iyang mga mata. Nikay, natuog ka? Oh. Nikay! Uy, Ayaw ka tuog, uy! naunsa man sila kay. Tuwato din ni Nikay! Ha? Natuog na mga niya! Isandig mo sa punuan sa kahoy nga lawaan nga naglingkit. Lo, anong nakatuog mo na siya? Nga, yabag naman ni Nikay. Natuog naman na. Nikay! Ito tuwato, noy! Ang hanggaw nga toto ay. Saan ka natuog? May noon ka niya? Uy, lalalalag, gigiyuyog-uyog na toto mong ni Nikay. Nikay! Pero wag yun siya makamata. Nikay! Agoy. Murang biduyog na ko ang panahon da. Bega ni Bek. Nikay! Matataon na yun. Ano di mo kang mata na eh? Nikay! Kisa gitu di ka mata. Kisa di ka. Buwan di ka tanan. Mahala ka. Nikay! Niya taon tas tunga-tungas na sangoy. Unto na ba yun niya? Ikaw man, taon mo hapon na. Nikay! Di mayumab ka na gabi din uy! Pagmata, Nikay! Pagmata! Ayaw nagpukawa si Nikay. Ala? Ikaw na? Oh, nakakita ka yung bitaw nga ako ganun. Bitaw? Mangutana pa ka. Bitaw? Ayaw na lang pukawa si Nikay. Ayaw pukawa. Umiam taong ka na. Imo mong gisundan sa. Magkita ka ko ni mo din, he, kung wapata mo masonde. Lulyo! Di ko siya mo na muslim kayo makamata na. Murag man ni siya og dili na makamata. Natuog manig maayo, oy, toto. O awara be. Ayun na. Duta tanong ni Ken to. Wag yun siya kamata na. Sige, unsay na kong kosi. Ayun kita ko nagkusias ni Kay. Basangilan ko ana niya nga. Ako lang usi niya. Ay pagsintabi niya. Bebe, ato na ning higayon samtang nakatupas ni Kay. Pangitaon na to ang iyang bertaon. Pwede berto na eh. Kabadya, ay nalang pabuang-buang pa di. Manikong. Kangkapi na siya. Pangitaan ang iyang bertaon. Ano may ginawa ng bertod la? Ang uban, mura nagkanang bato. Unsa? Bato? Mao gani. O sige na. Papapangitaon na nato ang bertod ni Nikay. Ang trabong ko. Apo, yan mo lang. Wala itaw ni si bertod lagi. Hoy, tonto. Klaro kaayo nga may abyan kinis ni Kay. O kinahanglan nga mabalhin na dinhin ako ang iyang abay. Busa pangitaon ta ang iyang bertod. So naman taong ka na si bertod Saan na? Pwede na may mong itlog? Oo. Bisan unsa may pormaan ng bertod god. Mahimong nakulit sa bato. Mga po nga dunay mga gahom ba nga dunay gahom ang abay sa pikat sa kalibutan. Libo ko lada. Libo ko at Nakulit sa bato ba niya na mga po nga kanang kuan may gahom. Kung imo na pasahon. Pwede sana sa itlog sa pogo nga may mong birtod la. Itlog? Itlog? Oh, wala. Ano akong itong sulti nga sikritong rito na mo? Sikrito? May sikrito ka mo, Sinikay? Ha? Tumaga ko, tata. May sikrito ba ka mo, Sinikay? Be? Sabi na. Ay, kung sinyal-sinyal, karaho ka sa panahon, tikalan. Suod ni Higala, doon lagi may sikrito, pero amor na, di nagilanan nga isulti pa, unsam kay? Ay, imo naman ang nasulti na ko ang bahin sa itlog sa pogo. Isulti na lang ng tanan nako. Sige na, tata. Bebe? Apuhan, matingali mo gilid-gilid man. Di lang ko. Ako dili ka, ako kap-kap ani ni Kay. Ako kap-kap ani. Ayaw kap-kapis ni kayo, inso naman taon ka. Layo.
Ako mangita sa tabong. Di lagi na may musam ka. Uy, aribe. Di... Hoy! Alayo mong duha ni Kay. Lula, Toto. Uy! Ala! Imo! Ikaw na! Sa'yo mo? Ay, Ilmo! Oo ko ni. Palayo mong ni Kay, ha? Palayo mo. Uy, nganong mo palayo maminikay, ha? Nganong ako man? Ha? Nganong ako man palayo? Liding man mo ko, ha? Nakita na ako nga gusto ni mo siyang hikapon. Ay! Ay, Sir Elmo, nganong ni ama sa kadin, he? Nalantawan ako sila si Nikay ug Toto nga misuot ining kakawyan. Mao nga ako silang gisundan. Ug ikaw, Lula, Ah, nganong miabot mo sa kadin, ha? Ay. o parehas tang duha nga. Kuan nang naghupo-hupo ta. Naghupo-hupo ang diim kita nilang ni Kay ug Tuto. Tap! Oh, Sit up. Stop ba? Stop mo na mong duha. butangig Ayaw na mong samok-samok ni Nikay, ha? Kay mo pahuway na siya. Wa na siya pahuway tungod sa mga tao nga gustong magpatambal niya. Nilikay siya sa mga tao. Busa, ato siya makatulgon. Okay? Kay! Yabali kami ni Kay! Kay! Ikaw siya imatang manood ka kanya mo ni Asa naman yung mga dambal? Hindi na. Kadaghan ba ng mga tao sa gawas, ha? Ay, saod man ako pagpahunong ng mga tawhanas pagpangita ni Nikay. Uy, nangita na sila ni Nikay kay gustong magpatambal. Unya, hay naman na isnikay. Nganong, wa man na niya ati man na, ha? Kwarta naman na. Ay, hilom di ay andoy, nausabag ka. Pulos naman na kwartang nasa mong huna-huna. Ay, naunsa magkamili na. Mangilan maganin ng uban diha, aron na magkakwarta. O niya, kay dili man ganahan si Nikay nga mahimong tambalan. Ay, dili na mabulibaran ni. Kay, nanay, daghan ng tao sa gawas. Di lagi siya gusto nga manambal. Sab kag sultihan. Dili siya manambal. Ay, hamret ni kay, ako ipiksulti niya. Tuan na, misibat na. Akong gipasibat. Unsa? Oh! Oh! Andoy! Managpag ka mang... La. Hilaw na mo, ha? Hilok na nun. Hilaw na mo. Ako'y paminaw. Okay. Sige na, Tuto, lihok. Nakapkapi na ni Kay samtang naghagok pa na siya diha. Di lagi may mo. Saan naman taon ka? Kaya kang patuon ako. Di may mo nga ako nagkapkapan. Ha? Natuog na. Kapkapi ka natin. Oy. Baan yung doon. Ay na sa gikap, ha? Abuso na nang imo da kung imo na siyang gikapon nga natog, Toto. Ako. Hoy. Pirag ako. La. Babay man ko, oh. La. Kinis ilmo, no? Magpilapi na gini siya. Hoy, do! Ikaw ba? Di ka ngay muhika pa ng Nikay, ha? Kay rapis ka. Usay rapis. Sa? Ripis ka. Tarungan lagi. Sa itong gisulti ni mo? Litok. Ripis ko no kawa kakadungog. Ripis. Usi, At Tuto nga nung gingadlan ba dito o di mo na siya Mo. ripis. Uy. Maunay sulti ni Nikay. Ripis ka ilmo. Ha? Oh, hindi ka na ko nagasulti, Usa? oy. murag bugat man ang imong gipasangil nako. Yeah. Og diin man kuno may boss ni Nikay na nga ripis ko, ha? Siguro na. Ngano na lagi nakahuna-huna man si Nikay nga ripis ko. Unsa man? Ikaw ang nagsulsol niya? Anong istorya, ha? Ay, mama! Uy! Ay, Toto, paminaw sa po na ako, Toto. Ano Ha? ba? Dakong sa ka na ba yung magpataka o pamasangil? Mo? Hunungan na na. Bito. Sige, diha lang mundo ha. Barog lang mo. Ayaw mo glihok niya, kanang mo istatuwag yun mo, ha? Ha? Barog, ha? Ayaw mo paglihok kay mga lalaki man mo. So ako kay babae man ko. Kadiyot lang, Ako anong... kap-kap ni Nikay. Nganong kapkapan man ani mo si Nikay? May gipangita lagi, me. Ha? Asa gipangita. Na may gipangita, na ang lawas. Lula, Mawakapan. ayaw patagang pangikap, ha? Ayaw patagang pangikap. Piyong mong duha kay waliso din ako. Naunsa man ka, Andoy, managpamal ka. Ang nayabang na maga. Nganong imo tong gipasibats ni Kay, ha? Nga naama siya daghan kayong tambalanan? Dili lagi siya gusto nga manambal. Nganong imo magkit siyang pugson. Kinahanglan yung pugson tungod kay nagkinahanglan tag kwarta. Busa na ka. Apas ang anak nimo.
O papaulian din kung di ka gusto nga makatilaw sa kong kumo. Ay, kani. Lula. Usa man mo gihinul-hinul Rias. Imo ginul-hinul. Usa man mo gihinul bulsa ha? Hala. Tarong mo ginolbi. Toto! Itlog! Lula. Iuli ng itlog ni Nikay, Lula. Iuli na! Iuli mo! Oh, nganong ako mang iuli ng itlog? Kay dili nang di nang imo. Di na imong itlog usam ko eh. Di ba ito? Lola, itlog sa pugo man na. Itlog sa pugo ba ito? Mao na la. Itlog na sa pugo. Oh. Mao nga ibalik na sa bulsan ni Kay. Ang iyang itlog. Kana lang yun ang imong kawatong sa imong taong Kay. Kabawag mo mga kalibutan duha. Mao na kini ang akong gipangita nga bertod ni Nikay. Iuli lagi tao ng itlog ni Nikay, Lula. Usam ka! Mura gustos toto, Lola. Iuli ng itlog, oy. Kaya di mo na imo ang itlog. Kani kay man na. Lula, pagtambalan lang. Ay lang pangawat. Usam ka, eh. Sige na, iuli na na. Lola, patuo sa imong apo, oy. Lula. Oy. Linog, Lula. Lula. Ayaw ko gadlong kaglinaw kay. Dili mahitabog mahadlo ko ini. Nakuha na yun akong bato ni Nikay. Itlog lagi tao na sa pugo. Ladi na batun sa mga. Mao lagi kini ang bertod nga akong gipangita. Uy. Anong imo nagito ng itlog ni Nikay, Lula? Dako kay nakasiguro ko. Dako. Dako nakasiguro ko. Nga mga kina maghatag ka na akong kusog. Makalupad na ko pinahaga nene. Ano? Jana! Waga ba Mutuo sa di ka ng darnang, Lola. Ay, may mawa na ko kung mutuo ko, ana. Ana, Jana! Lula. Unsa ba to? Nausab na ko? Ha? Nahimo na ba kong si Darda? Ha? Itadawa ko na ko to. Nausab na ba ko? Wa man la. Imo ko nga nang isinggit, Lula. Oh! Ede! Pugan Pagtarong niya ko to, oy. Kabahot. Hindi mo gunahuna. Apuha ka ba? Paano ka? Baho ka kaghuna-huna. Lula, wag Ano mo man mausap? Wa mo ipik. Uy, Angga. ay mong tibok mangan ko ni isinggit, Lula. Mabita no, angga man to na ko. Angga mo. Ignacia! Unsa na? Wa manggihapon. Ako ngan ko no isinggit, Lula. Ako ngan ko no. Yung uha dyan. Okay, sway. Tata! Ay, saban. Pagapon. Wa gihapon, Lola, oy. Bibig, Lula. Ngan lang ko no si mong papa, Lula. Ngan sa akong papa. Okay. Ay, numdum pa man ko. Nginom ka. Si Gondino! Tasa na gunto. Tasa nganong angan man sa laing tawang akong isinggit, ha? Ay, Tuntong Tistingan. Ano laing tao man? Ikaw ba, tistingan na to. Kung unsay mapangsyon niya. Ah, Bilma ko nula, Bilma. Bilma na po. Gini, Sa gini. mukha ning mananapa. Vilma! Mawala di gyapon. So, ayun. Kanin, murag mo pangsyon ni. Nura. Nura na po. Nura? Nora! To, napagaw na. Ikaw, animal ka kakabuha. Tonto ka man! Ayaw ko kabuhali, ha? Ganin na lang kong sininggit. Ha? Ano day? Ito na ko. Ito na ko. Mapauli na. Ganyan na ako ang bitod ni Nikay. Bahala mo nila. Lola. Saan ni? Hoy. Kunin mo yuta. Saan ni? Nilinog lang, nilinog. Nilinog? Dilag kumadlok og maligno. Hindi ko mag-giro. Hindi mo linog. Linog ang bisoy. Dili maligno. Linog. Kuya uning dapita din eh. Basi matumbahan tas mga kahoy din eh. Magkawas na ta din eh. Ug dado na tos ni kay. Dili kay mo ikam ni Nikay, ha? Ha? O ikaw Lola, iuli ang itlog ni Nikay. Iuli niya. Hindi ko ay. Ano ba day? Kung dili na ko ni uli, unsa may buhaton ni mo to? Wow, Dili na ko iuli. Wala man day kay buhaton. Bilinog na sa bilinog.
ka din eh. Ayaw lang hindi ka pounce ka mo. Ikaw mo ko niya. Di ka makapugong na ko, ha? Bagay pa. Ayaw. Lalo sa magudno. Awa niya, ito ay kupugni. Di lagi na mo. Kuhaw na to ni Kuyaw ning gabita dali. Anong mahadlok pa ko aning dapit ka? Hala. Mahadlok yung muglinog. Uy. Ayaw ko gusto! Nikay! Sama taon ka lang! Isus lamiang, di pa nagkataas ay bago, di ka! Sabi mo na kaon, iluwi mo na gibusdal si Nikay! Ha? Nikay! Nikay! Naon sama na siya. Sama na, natuog man lang lagi gihapon na, bisag naana sa syuta. Pasag di lang muna ninyo si Nikay, ha? Kilala maputo siya ining habon, ha? Pasag di lang muna ninyo. Nikay! Nikay! Nikay? Dili. Nanang imo mo siyang gilugos, Elmo. Ha? Sige. Habi na kong buutan ka. Salbahis ka man di ay. Nanang imo mo siyang gilugos. Nikay, unsa ko nang gipanulti nimo? Wa man tawag kay gilugos ni kay. Ayaw na lang pabakak. Nakita na ako kung giunsa nimo siya sa pagguyod sa kasagingan. Imo siyang gikulatag maayo o niya imo siyang gipahimuslan. Nikay, nasayop ka. Wa ko'y gilugos. May gilugos ka. Ang anak ni Noy Punyong ang imong gilugos. Dili na tinuod ni kay. Una-una man na nimo. Hoy! Hoy, balik diri! Hoy! Hala! Dili ka tambalan ka lang di ay manalagna ka pa ni kay. Dili ko manalagna. Iya ka nas daotan nagpapanagna. Nikay, pugos ako na. Okay na ka? Ha? To, si Elmo. Siya gitang nagdugo sa anak ni Noy Punyong. Ha? Hala, Milena. Ikay ama-ama ng mga tao. Nasuko na sila. Ikaw ang nakaingon ining tanan, Andoy. Ikaw! Ay, nakugbasura. Ang akong sugo mo'y tumana. Para sige na. Ato ang mga tao. Ikay ato ba nila? Hoy, Milena. Usaw na nimong sundang, ha? O, unsa pa? Akong itigbas sa mga tao nga mamugos-gos pagpatambal. Anong taguan na ninyo rin, ha? Anong taguan na tambalan? Pamati mong tanan! Hago na mo din eh. Nago na mo din eh, ha? Asin mo anak mo din, ha? Ha? Nago na mo din eh. Putang babiyang siya naman, ha? Why nagsugo ninyo nga mo anhi mo? Wa mo agnihas akong anak nga tambalan mo! Pero siya hindi ang misulti, nga nayo siya sa iyang kurikong. Oh. Aw, si Andoy ang misulti, pero dili ang akong anak. Busa, panglakaw na mo. Pamauli na mo sa inyo kay Milayas nas Nikay. Usi mo na lang si Nikay. O saman mo magabungol mo, ha? Dili mo makasabot? Milayas nas Nikay, dili na siya mo balik pa. Busa, pamauli na mo. O ayaw mo pamugo sa pagpatambal ni Nikay, kay tigbason tagyod mo. Ambi ka na akong itlog, Lola. Diin man hindi mo makuha, day. Ay, labangutan na, Lola, eh. Hindi na yung itlog. Iuli ng Nikay, kay iyam ng itlog. Oh, Kani? Itlog di ay, ne? Ha? Kani? Ay! Hala! Hala! Wa mabuak ang itlog! Oh! Anong imo nagdikuha? Uy, unsa man ang matanga di ay sa itlog, anong dili man na mabuak kong iposda? Ayaw na pangutan na, Lola. Ayaw na ni Gusba, ha? Ngilabtan ni mong akong itlog. Ay, diin malagi na ni mo gikan. Ikaw rin babae na itlog. Sige na, diin man na ni mo gikan. Tubagal lang ko.
Dili naman ko masuko ni mo ni Kay. O, dili na kupogan ni Toto. Dili na kupogan si Toto bas pag amigo ni mo. Kung imo nang ihatag na ko ang imong itlog. Dili mahimo, Lola. Iswayi ko nung hatag, be. Ambe. Oh, imo mo ko nagibunlot, Lola. Lola sa boy. Saan naman ito nagtiguan ka munang kay batasan? Hoy! Ay, kung sulting sama, ana, ha? Lola, ba ako ni mo? Apuhan ko ni mo. Nalimot ka. Limot na sad ka. Pero, bad example ka na imo, Lola. Ay! Lalinom. Pero di lagi ko malitang. Linog na sab. Lola, ambi ng itlog, Lola. Ambi na. Agay na unsa ay mamunlot, magkagamot. Agay. So naman taong galo. Lola, ikarabi ko na una, ha? Nangilugan ang muragduaan ninyong kilugan. So, imo ng itlog? Anong imo nang hilabtan, ha? Ha? Wala. Nihunong ilinog. Lakaw na mo, Toto. Dadalas Lola ni mo pauli sa inyo. Na, dali na totoo na. Mamaulin ta na. Bahala na, mabayan na diha. Oy, bilin ta na diha. Paulin mo! Amaw, ha. Sorry, Lola. Sorry. Singhagan na ko ni mo, ha. Sorry, Lola. Di mahimong ako ning diyan ni Kay. O gano'n, dili man na ni mo kabiyaan. O sa man na uyab na mo anan ni Kay. Dili man, Lola, pero kanang... Lakaw na lang, Pero, Toto. Biyain na lang ko din eh. Di ni Kay. Dungan tang nanood dinis kakahuyan. Busa. Dungan sa tamang gawas din nga buhi. Kadrama rag sinultihan sa kong apo, ha? Lakaw na lagi, Lola. Pauli na mo sa Dili lagi ka mo pauli. Di ko mo pauli. Pagkusnid ko ka sumugan. Ang ano man nagbagpungko lang ko din, kining ugat sa kahoy. Dini na ko, ay. Dini ko. May putos ani. Pustong ka kung niya ni Kay, ha? Lola sa boy! Ayun na iyab-yab ang imong sayang. Nanimaho ka ng kanal. Magbuot ka. Naano sa paglinog? Kaya po kumadlo ko. Magawas na rin kakauyan. Dagan, Lola, dagan! Anong sa mga totoo? Dagan. Ay, nagbunlutang akong bukton. Maipo na karahong na kung magpalit na lang nagkupot, ana. Kailangan na makapalayo tayo ni Dabita, Lola. Kusugay linog, dali! Arita, dali mo agad to. Dali, sunod mo na ako. Di lagi ko kadagan o maayo. Ay, kasakitan niya ako to, ha? Bilin ka na mo din! Bala ka, bilin ka! Bilin ka, di mo ko Magdali na mo! Punit ka lang! Sabi, alas ako, natin ka! Salamat nga namingaw na goods kawas. Linaw na kayo ang palibot. Usag yung kas nagdrag di malas akong kinabuhi, Milina. Naunsa man ka, Andoy. Ako naman sa inita ni mo. Okay, sabre, lain akong initan, ha? Nga ikaw man ang nagpasibat, di kay. Dili lagi ni mo mapugos si Nikay. Kaya dili siya manambal na usamad ka. Pero ano gun kayo? Kwarta naman na to. Bisan tag usa kagatos lang ang ilang idunit, kwarta naman eh. Hilom diha. Wa ka nila ang gyunauna gawas sa kwarta. Hata pa. Unsa na. Dinatas gawas sa kakauyan. Marong kong malibat sa kakutas. Sanam niya eh. Agoy! Sa mali pagkahitabo, Ang sa man ni Kay. Huwag may linog dinis gawas sa kakauyan. Tuod. Wala. Gimino na dyan taan, eh. Ang sabi gimino Lola. Ha? Kinaraan naman ganyan mong sinulting ano eh. Akang, siguwang naman ko. Sa mga gusto niya mo nga, magiging yo! Anak, ha? Gusto ka, anak? Nindot yung mga ipon sa lagabog magkita Lola. Ikaw, silbahe, ito ka kabuha ka. Paghihuyo na mo. Silbahe. Paghihuyo na mo, may kingipton. May kingipton. Oy, Ni Kay, nakabantay ka? ni am lagi ni karaho. Almo, niya pa di kaning dapita? Wa kong palayo ni mo. Kay gusto kong malimpyo nga akong nga ni mo. Di ko musugot nga magtuo ka na lang yun nga manlulugos ko. Ay, kira na ko kaglipis, uy. Oh. Ay, kabla ka.
Ripis nga gwapo masag kuno ko ka, ha? Ripis nga gwapo na sab ka. Tas taas gyapon og gamay sa imong unang ranggo. Ay, pindot. Mayo ba? Ayaw na ninyo gipamalita. Wa mo'y kamatuoran nga ako ang nanglugos. Ni ani sa huna-huna, Elmo. Oh, Nikay. Yay. Pero, ayaw ka bala ka. Dili ko manabiin eh. Kinahibaw man ko nga wag imutuon ako. Magin. Pero, ako lang hangyo ni mo, Elmo. Surrender na lang. Bayri ang imong sak. Wa ko'y sa, Nikay. Ikay! Oy! Oh, sino yung... Kanikulba. Ponyo, kumusta? Kanikulba na gini. Ikay! Yay. Bubayan ko bisan pila. Tag-ala lang kung kinsa ang nag-rape o pipatay sa kong anak. Ha? Lo. Ligay. Unsa ti mong punaw-naan? Ha? Sa ti mong punaw-naan? Kita to? Damgoran ni nako, totoo. Dili mahimong ipanabi. Ay, kabala ka, Noy. Yeah. Ako'y mangitag paaging nga mga taga-gustis ang nitabos ng mga anak. Lo. Elmo, Nikay, naibawag yun ka nga pag umangkon ko sa kapitan. Busa, mga ikog tabang sa kong uyuan nga makita ng rapist. Salamat kung bao ka na doon. Sige, muna ko ninyo ha. Kaya ako nang tukuro ng grupo para sa pagpangita sa rapist. Yeah. Sige, diyaw na mo. Kinahang nang mahit kay dayon kini. Kaya mo gagalingon do. Wala. ayaw ka bala ka, Noy. Mutabang sad miyog ila kung kinsa ang rapist. Salamat, Inday. Kinahang lang magbayad ang salbahis. Kanipatay sa kong anak. Pangitaon ko siya, Noy, po niyong... Magtinabangay mis ni Kay, Noy. Na, tinabangay nila. May ipangutana ako ni mo, Noy. Unsa magkalanay? Nakabantay ka ba nga naglinog din sa atong dapit? Wa man. Oy! Titinool ka po niyong. Wado ka magkabantay nga miuyog ang yuta. Wa lagi. Wa masab kwirason aron mulimod ninyo. Way linog, oy. Oy! Kuyawa ko, Noy. Kita rin ginagilinog dito sa kakahuyan. Kuyawan mo sa. Ako, kuya, William. Di ko Ano? malog uglino. Anong mitanaw mo na ko, ha? Anong tanaw mo na ko? Tungod kay maunang tinuod po. Tuaras ka kahuyan ang linog. Yun yung Diniuna mo. At imanunan ako ang paghimo grupo sa pagpangita sa kriminal. Maayo kung mao ka na. Di lang sab ko maglugay, ha? Kay mag-andam pa ko og lungon alang kang itay. Sige na eh. Snack yan na, snack! Ikaw gito o gikilaing. Yun ako nada puros ng kakaon. Kaluoy sa dinay po niyong ay. Nikay, sige na. Ato na ko ha. Maghimo mi grupo nga mangita sa kriminal. Mikay, ato na siya. Saan mo tani, ha? Lula, kung sige magtutong Mikay, ha? Kurang kag umo nga kakanuno niya. Di na ako nahuna-una. Ay, kadang Nikay. Lola? Dili magkaganahan nga manambal. Ay, pag maayog hatag na lang ni mo na kung imuhag Bilton. Sana may taong glamuran kag ngay ginamos na ngay mong gipangayo, oy. Saan ka? Sa manday mong gusto, mag-in-English ko? Sa man ganahan ka, mag-in-English ko din, he? Lola, dili mahimo nga magpaulipon tas gahoms kangit-ngit la. Huh? Nga nugutaw nakasulti ka man Nikay. Away, ambot na kung ipasabot ba? Nga ako, unsa man buto sabot nimo, ako nagpuyo ko sa kangit-ngit kay usa man ko katambalan. Mo na? O, Lola. Uy, amat na gunoon. Unsa man gusto jud ka nga dili na ka makaduol sa kong apa? Wala. Uwa man sad ko magsigig duol ni Toto la. Siya man may magsigig duol na ako. Wala, ako si Duoli, ah. Ala. Ikaw di ay. Lola, Ikaw sabay. di ay. Ay lang mga wise. Ayaw na lang wise ni Kai. Peace na lang mo, peace. Dili ka! Dili dyan ko magtigpesto to kasi ni kayo ang akong kagpumpiting sa trabaho. Lala, Ige. Ikaw nali panambal din sa ato. Kay dili na lagi ko manambal. Promise. Ganun maumon itong gisulti ni Nikay. Ganun naibaw man sa sanetabo. Dili may mo nga doon nila yung may baw sa kong kibuhat sa batan ng babae. Dili may mo. Pero si Nikay,
Anong nahiba ako sa mga nahitabo? May gahom ka nga gihuptan si Nikay? Magsunod lang ko ninyo. Pauli na lang, pauli na. Adi ko, ani ko uban ninyo. Saan mo natin mo mga customer, be? Nga mato dito sa bahay. Aron magpatambali mo. Saan mo lang to ni mo, be? Ay na, bahala na to sila. Oy, basta ka ani ko din uban ko ninyo. Tungod kay... Tungod kay unsa? Tungod... Uli na lagi! Tungod kay unsa la? Tungod kay nagduda ko. Nga may abyan ka ni Kay. Unsa? Ako, abyan? May abyan ka. Doon ay nag-abay ni mo ba nga dili sama nato. Siya ang mutambal sa pasyente nga imong hikapon. Unsa? Hala. Halangit-ngit naman. Ganun ni amang ko agi sa elektoranan pa ingon sa amo, uy. Tao? Kinsa ka? Gabi na. Anong napamagkaining bahinas dan? Ay, hala. Gwapo. Kuan, nagdali magkuko sa pagpauli mao nga. Di nilang ko agi sa elektoranan. Di ni sa kakawiyan. Oh, mao ba? Dali. Ihatod ko ikaw sa inyo. Sige. Hala, kagwapo ni tawana, uy. Wa ka ba magdali? Nga naman. Sa di pa taka ihatod sa inyo, may ipakita una ko nimo. Oh, okay. Agay sa kita, eh. Kung di ka pa'y nakatoto, pauli na lang lagi mo lola ni mo paingon sa inyo. Wala, okay rin eh. Ako lang kita paro sa uwiling ko para giduka ng buko. Pero ari lagi ko, di kong kuyo gilula. Bahala niya. Uli na ito kimula. Saan naman taon ka? Ay, dili lagi ko mo pauli. Kung dili ka kauban, kitang duha ang magdungan o pauli. Bahala ka diha. Wala, sabay. Pauli na taon lang. Saan naman taon ka? Gikulbaan ko to. Ha? Anong gikulbaan mo ka ni kay? Ako no? Kulbaan sab ko kung kulbaan ka. Gibati lang ako nga. Ano siya ni kay? Nga may mahitabo na sab karong gabi una. Unsa? Pinuang dia day. Uy, patang istorya. Tinuod na yung gingon, ha? Maulagi na, Toto. Lula, istorya ka la? O, sa mahitabo ni Kay. Aha? Uy, ay nala nagtaguin ang naasi mong huna-huna. Kaya dahil ba na magdugo nga doon nagkagitaguan ba? Ikaw, Lula ba? Sip-sip kikay? Ay, kung ganda sa tip-up. Sorry. Nigay, unsa mo ka, ha? Ambot. Wa ko makasabot. Gikulbaan kog maayo. Nagunsa pa man ka diha, luyo sa dakong kahoy. Dali, may ipakita ko nimo. Ha? Dali na. Tanawan niyo. Aron, makapauli ka na. Ha? Pero, ngit-ngit naman diha. Ayaw pagamay. Nalang ko ipakita nimo. Sige na. Sa may ipakita na ako, Bapo? Dali lang. Ikaw ang gusto kong muhukom kung unsa ning butanga. Ha? Hay man anak ba? Kanaw, kanang nasa yuta sa ubos, tanawa. Kung unsa na. Uy, sa mana, ito mana? Ang Nikay, misigay mo mga mata. Anong ka? Lula. Hala ka to. Nikay, nasundlan na kagdaot ang espiritu. May nahitabo, gyud. Hala. Kung man. Dili na ko makita. Pero, may nahitabo. Salamat nga miyagi ka din, Kapita. Kay kiyatakan ko ni mo kalipay. Pilina! Oh, andoy na usaban ka? Dulay gipatay. Babae na sab. Oh, unsa? May girip na sad ang rapist. Uy, kinsa man? Ang anak ni Minil.
nakita sa dapisdahan nga wa ni sa putog, wa na kinabuhi. Unsa? Ikaduha na ng biktima sa rapist kung mauna. Kinsam gyud ka ang rapist. Uy, buntag naman di ay. Ihagago ka. Kaglakas tuto ang lingkod sa punuan sa kahoy. Kailangan ko dakpalang kriminal! Kailangan ko dakpalang ripis! Dakpol siya! O, sa mga nagpanon sa ubos. Kailangan ko dakpalang Toto. siya! Toto. Toto, pagbata. Toto! Ikaw! Nikay! Buntag naman eh. Piyawa na ko eh. Diyan na banda! Unsa man ron? Pati yun ko na ang rapist. Uy! Hala! Ay, mas lola! Huwag mo sa sandi-sandigan nga kaway gabi eh. Pangitaang imong lola. Tuda! Ikay rapist! Lakaw! Lakaw, tago sa kakahuyan! Tago! Ano naman? Ang tanang lalaki din sa itong barangay, gipatawag ni Kapitan! Ano naman? May gi-rape o gipatay na sab ang rapist! Unsa? Mao ka na gikagubtan ang mga tao sa ubos. May gi-rape na sab ko, no? O gustong imbestigahon sa Kapitan ang tanang ulitaw din sa atong dapit! Ay, kuyawa ko na ng... Ano kung talag yung ulitaw nila? Maulag eh! Magtago-tago lang, tago na lang. Ayaw siya patago, alala. Oh, ngano din naman mo sa patagoon? Basta nung patangin lang siya nga mo may patay o may rape sa biktima? Kauban na to din sa kilid sa kakahuyan si Toto. Kinsa makasaksi nga wa siya gibuhat nga daotan gabi eh. Kay naghagok kasi na punuan sa kahoy. Da, sum kalulay mo mga patago nun. Oh. Hindi may, kayon sa mga akong buhaton day. Ikaw mag-bright na tong doha, na tong klase. Tambagi ko, kung sa akong buhaton. Ang imong buhatan mauni. Sobrang iba sa ripis! Ginaw ko siyang biktima, ipagtabigat na mayo eh! Ay! Mausap ka na ang gusto na kumitabo. Nga madakpan na ang way kasing-kasing nga rapist. Mabitaw nga kinala mo voluntaryo o paimbestigar ang tanang lalaki ning atong dapit. Ako! Mag-voluntaryo ako. Mag-voluntaryo ako. Hoy, Toto! May kinakauna ka sa pagboluntaryo. Sulti lang ko sa angay na kong baton. Sulti lang ko. Okay. O, kitsa pa mo voluntaryo diya. Linya dire. Unsa na masing nahitabo sa among dapit. Kinsa magid kaha ang rapist. Andoy? Ma, ako ni. Oh, Nikay. Nganong mibalik pad ka din eh. Ma, may nahitabo na sabdini sa atong dapit. Gipatawag sa kapitan ang tanang mga kaulitawahan aron voluntaryong magpaimbestigar. Nahibaw ko. May gipatay o gilugos na sabdini sa atong dapit. Usa ka daga. Gilabay sa daan ang patayng lawas. Unsa ma? Salamat sa iyong pagboluntaryo ha, Toto. Aw, nga na basta dili guilty issue kita nga mo voluntaryo gyud. Gawas lang kung doon na tayo daw tang gibuhat. Maayo gid kayo ang imong gibuhat, Toto. Malipay nini ang kapitan. Ang saday. Ikaw. Ha? Ikaw, saan mo ka? Apil ka sa imbestigahon, ha? Oo. Maubitaw nga niya ako. Nag-una-una ko ninyo, aron mauna ko sa pag-imbestigar. Science, di ka? Science. Sa science. Walay. So? Wala. Isugas ripis, ha? Gisunod din ang duha ka babay. Mapay pagkamatay sa usa, may patay na siya lain. Bangis ang mga tao. Bro, Ricky. Busa kinahanglang madakpan ug mailan siya sa labing daling panahon. Bangis. Bro, Ricky na ko. Katos kay Ricky na ko butan lang to. Bangis na siya, pero butan. Ay, kinahanglan yun. Kay Loy kayong babae nga iyan lang makita niya, magustuhan niya. Simuna na. Tagdiin ka siya, no? Kanluba ka siya o taga kantigbak? Pero ako pagduda. Nagduda ko nga posible nga
taga kan tigbak ang maong rapist. Unsa? O, may gidudahan na di kang tao nga makahimog dautan sa mga inusinting babay? Doon na. Kuyawan ni mo no? Kita man! Pagduda lang ning ako. Duda. Pero importante nga maktuhan siya. Nga maugyod ang nang rape. Away noon, kinahanglan nga may ilhan gyud siya. Kay kuyaw kung masugutan niya si Nikay. Ha! Plangga rin na ako. Kaya si Nikay, plangga ka na ako. Pero, di sa kaandar Nikay Di sa kaandar. Oh, suod gede kay mo si Nikay, no? Mulang! Hapit na ganun may magkauyab. Busa, kung kinsa man ang maong ripis, din bisan gwapo pa na siya, ay bagnos ko ng naon sa kalsada. Sigurado ka nga gwapo ang rapist? Posibleng gwapo siya. Kaya nga nung madama niya ang mga biktima, nga way makabati og singgit. O kung mauday na, mahimo sa di ka nga suspect di ay kay gwapo man kato. Ako gwapo? Nikay, maayo tingali nga dili mo magkaabot ug ang imong amahan dinhi sa bahay. Ma, Nagsige pa siya pangita ni mo. Tungod kay, gianugnan siya donasyon sa mga gusto magpatambal ni mo. O klaro kaayo, nga kung makitaan ka niya, iyagid kang pabalikon sa pagpanambal. Oh, naunsa man ka? Ma, nganong naingon mong ko ini? Oh, Nikay, kay unsa madang imong nadiskubrihan sa dapit di inti ka mapuniti. Kuan. Wa? Pero nakitaan ba ninyo ang kahoy nga naglingkit? Oo, ma, nakitaan. Og makapahibong kaayo. Ngano man? Dito sa kakahuyan. Kusog ang linog. Pero dinhis gawa sa kakahuyan. Way linog. Unsa? Nakabantay ka ba nga nag-inog din, ma? Gabi eh. Oh, wow! Mga higala, didapit ko kamo sa pagpamati sa uwan pa mga sumpay ning bagutan sugilanon Perlas sa Bukid. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Dalit sa RMN.